guys no. O dako kitag problema ron nga no. Ug magpi PE ba? PE. Basta English teacher nga magpi subject dami. So karon naglibog ko siya akong suoton. Suoton ba nako mag uniform ba ko o mag kanang pang wash day lang. Di problema ko awa. Tama. Suga na ko Kung uniform na ara. Problema ko kani ba akong suoton. Kani, okay, suoton na ako be. Ha! Okay? Brag, okay naman mag-uniform lang ko. Uniform na lang ko no. Uniform lang ko. Mag-uniform na lang ko guys. Nara guys parang kita yun uniform. Okay na upakita na to sa tong bata. Kita. Excited ako mag-uniform. Pakita na to sa tong bata. Pakita na to kung tulog na ba siya. Okay ra. Isuot yung puti. Nakikita ko sa uniform mo. Magsandok ko mo. Yawa man na laban. No, ingon ako papa no nga. Isa ko nga. What's up, kadali lang. Ano ba? Ingon ako papa no. Okay lang daw. Magsando lang ko. Tay ka na po. Makaiutang lang ko. Kamerahan ka. Kinawashing daw niya yan ko. Kinawashing daw niya. Mo washing. Ako dili. Kuan ako. Kusot no? Ba no? Diba? Kano sa kang birthday teacher no? Sige na ko mag-vlogan. Surprise ka teacher. Wait ingon na ni mama te. Palitan na ko niyang kamera te. Lagi niya, tripod yun daw. Tripod nga gamay. Karon matog na ko no. Matog na ko. Atik lang. Hindi po ko matog taod-taod. Git-git kayo. Pung giningon mo ang Kuya, be! Makita bitaw ka sa YouTube ba? Kita bitaw ka. Kuya. Okay guys. Bagumata na. Bagumata dapat ang maglampas. Pwede na padili. Ito sa taas. Kasi na ito. Kaon ba't kung isutan mo kaon ka na. Karon ingon akong classmate niya. Nag-uniform daw ko. So, nag-uniform po ko. Ay. Tunawa Ang problema na ko, palitan ko ang bagong kamera. Niya. Wala pa laptop. Kung saan pag-edit no? Ipan cellphone kinamay pag-edit ba? Diba no? So, karon ligo sa ko. Yeah, see you later. Man ako ligo, no? Karon ba ito na ko sa siklahan. Ito na ko sa siklahan. Okay, tara na, let's go. Guys, no? Nasa siklahan.
Labi-labi sila dito banda kayo. Ato na ito. Kita dahil upat. Kita upat. Ay. Okay, what's up guys? So, ako ra isa. Pero atik na do kami. Dami na. Lagi ka ganina. Ay! Ay, hindi siya doon. Nanulod mo diri do. Bandun. Doon na Ano? ulit. Everybody is here. Karon no. Among ko ano mat. Mat no. Pagkaroon mag-answer sa ko. Humana ako sa test 1. Humana ka sa test 1? Oh. No, sa test 2 na po ko sa test 2. Lalang ko. Sabangi ko rin nyo, be. Ingon daw akong amigo. Magdula sa daw sa sandwich. Padulaan sila. Unya na nagtabalik sa sakyanan. Sakyanan lang sa kayo sa mga teacher. So, what's up guys? Kaulit na tanong. Dito sa balay, no? Ilang to chocolate is Superman. Ilang to chocolate is Superman. Check na to kung kinsa ito diri, no? Okay. In 3, 2, 1. Oy. Tayo na rin tao, no? On natin suga para hayago, okay? On ang electric fan. On ang electric fan. Also guys, mag-ilis ako. Okay, so what's up guys? Mana ko ilis no. So karon mag-inom na taan eh. Oh. Chocolate na, chocolate. Chocolate lang hindi sila mabasa kay front cam man. Front cam man akong igamit ko. So karon on sa nato switch electric fan. On oras siya. Mag-inom na ta. Ang maragit-ngit yan, no? Kung saan ako ang pinaka mamahal na suga. Kung kita sa kong suga. Oh, watch. Ha, di ba? Hayag na. Muna, lagi na ko na yung suga. Siya yung nagkakagod kinabuhit na ko ni. Wala ni. Wala hayag na kong video, no? Wala hayag na kong vlog. Wala tanan. Wala tanan. Puros yun huga, di ba? Puros yun huga. So, karon mag-inom sa tani. Inom sa tani. Hi, Bilyate. Pasok lang ko. Yemen, pasok lang ko. Sugot mo. Pasok lang ko. Ano mag-assignment ko. Parang kabalo ko nga mubo na niya akong video mga 11 minutes na ni ito dila 11 na kaya wala kami memory dili na pwede mo
libre sa pan ako sa pinakauna nako nga pan vlog kay pan mo to siya tag 30 minutes mo no sagaran 30 minutes bito nga ako so karon marang mga 11 na lang nang wala na tayo kung makunaan ko kasi ako edit up na kaunahan ko na kung kuan dagan ko ang mga sa inyo problema ko na ko sa suoton ako una no kung suoton una marag magpantalon lang ko wala ko mag-PPE pangag na sa wala magpanalang ko na so guys see you next week na alam ta sa inyo mag-goodbye na sa inyo tulog na ko okay sunod semana mag-post na ko video okay